Api ka adyo ko kay nahuman na adyo ko panglabas sa wakas. Grabe yung kasakit sa mong likod. Unja okay ra kay hajahay ari kay dagat panari hangin-hangin unsa sa motor kay gabagjo-bagjo. May nanaghoy. Na unja maligo ako pero wala ko time iligo kay mudong sa ko sa hospital. Mutanaw. It's me gives King Ayon adlaw karon nga Miyerkules akong day off here September 16, 2020. Ug karon guys buntag naman siron. Karon guys tugnaw dugay ko himong mata kay tugnaw. Unsa kanang sige uwan-uwan diri sa Bohol aw diri man kay diri ra sa Bohol pero murag tanan murag na ay bagyo dito sa Leyte siguro. Pero diri sa Bohol daga uwan dito taman mo nang nagdugay po kog mata pahinok-hinok kay kuan man sad nako di off unsa mo nang padugay-dugay ko unsa karon wa ko kaag na pod kay tugnaw lagi ka kabagjo-bagjo na ri samot na ri hong gipuy-an kay kuan man kanang dagat na ako diri among boarding house kay dagat man ang ilaw man ni dagat na nya karon ga hangin-hangin ang grado miyari kay hangin-hangin pero karon nawawa naman sa dag-uwan unya mo to nga mga nangapi ko ari di gamay na kay ganiharap ko nangapi unja wa bang ko luto di mag-inuan na naman pug ko mag-ininit naman pug ko daginot kay manapay lungag kapoy unja mo na nang kanton ra ko og pan kay kabusog ba ni dang diet pud ba kay para murag di nako baboy ani tanaw unja naghuman ho ani naaman hong mama og manghod lagi kay mag-check up dito sa HNU follow up check up na sa manghod unja mudong niya wa pa man pud ko tawagi pero mo nang namandam na lamang pud ko maligo pa ko mong kanang kuan na magkaon sa lamang ko ngaon dai ta di mo mukaw ngani no kay red skid mong gud mo Mugna agi bagyo kay kuan man. Kay uwan-uwan gabi ra ni gahapon. 20 minutes later. Kaya na po ko ari kay manglaba. Di ako labkunon kinadaghanan. So mo na manglaba ko daan before ko mulakaw kay arong wala ko nagbalik pa wala ko mga buhat-buhaton. Kaya nahuman man ko panglaba. Unya nindot kayo ang akong view diri kay dagat na siya unya taob derong adlaw grabe ka taob ako kayo ang dagat tara so nang ani ko ani mga labak kay hayahay unsa guys na si Tunit guys Moto si Tunit ang silingan. Unsa, anak sila naman ang anak guys. Kay maglabas ta. A few moments later.
than a few minutes later. Pero guys, pahapit na ko mahuman og panglaba unsa. Kapuya jud ni manglaba ta unsa. Sa kapoy kayo sakit sa hawak, sakit sa kamot. Hit jud ako ni manglaba pero mo tay mahimo kay manglaba man jud gyapon ta kay mo tay suot unsa og pa laundry po ta, patay kwarta di sa mo naman. Unsa na in daghan nangaligo to guys so. Naligo sila kay nindot man gud kayo ang tubig karon kay tinaw unsa. Kuan. Taas ba daghan ang tubig kanang di kuan. Di unas. Labi siya lang sa maligo taw karon gali kay padung ulakaw kay padung lagi ko sa inyo. Sa karon lapak ko tiwasunon. Opa jud ko na man og panglaban at tiwasunon kanako na ko sa giumuman kay para dali ang kuha ng buling kinanindutag viewer. A little longer than a few minutes later. Kapuya jud kayo manglaba. Sige lagi ilis-ilis sig suot-suot sa kapuyan man day manglaba. Ug na po koy daghang kwarta, hawa ta ni palundre. Sayang man po ni palundre. Adto mag rich kid ta kay magpalundre-lundre. Mo nang igwanta. Gwanta taglaba na. Musta pa ko mahuman ani oy. A few moments later. A few moments later. A little longer than a few minutes later. Hi guys, ug karon nakahuman na jud ko og panglabas sa ang mga labuno ug karon nakahangir na siya. Happy ka jud ko kay nahuman na jud ko panglabas sa wakas. Grabe lagi kasakit sa akong likod. Okay ra kay hajahay man are kay dagat pa na ari hangin-hangin unsa sa motor ko nagbagyo. May na naghoy. Na unsa maligo ta ko pero wala ko time maligo. Kanang sa ko sa hospital. Mutanaw mo ng langoy. To. To ay hinglangoy to ah. Sa maligo ta ko karon gali kay wala time. Wala lupad. Tara to ah. Oh. Welcome to my vlog. Hingkawas na noon. Unsa karon maligo unta ko dili na lang ko maligog dagat tabang na lang akong liguon kay wanay time mudong na ko sa ospital.
Basta kay nahuman ako og laba. Salamat. Kita man eh. A few moments later. Ay guys, diyan ko sa Baroto. Ay Baroto Bangka. Unya magpa-vlog mari diyang naligo lagi ko no si Ja. Ambak ba ambak? Kay para na ko'y pangkuan. Janindot ka jog view ari ayo ra man ni ari kay bahay na. Ari ra dapita kay naag nindot. Dali ba? Kana mo ambak na si Ja. Wara. Karaman ron. Dan hindut ka ang ambak-ambakan are kay laom. Taob manggod ron unsa tinaw pud ang tubig mo nang lami liguan. Nga maligo ta ko pero wala lagi time. Pero way time pero kasi gyud og yaw-yaw are. Nakay ka nang subscribe ko ha. YouTube channel, channel ka ng YouTube ka? Makakuan ka ba? Para makakita kasi mo paglangoy-lang. Hangin pa jud, mutahag background na rin napita. Nga na raw ta. Giganahan jud sa langoy-langon. Karon po kasakay ng Baroto. Pambot di ay. Man sutunit na hadlok sa kamera. Si Kevin may kinadaghanan na kuanan nga ni nasa YouTube. Basta way laing kuan basta si Kevin ari dyan na. Tanawa sa YouTube si Kevin. Naa dyan katong gahapon kinamuutan dyan. Kaya pinsa dyan katawa-katawa na ari. Pinsa sa tubig? Oo. Pisa dyan isang katawa marag nabuang. Nabuang si Kevin. Diyan mo balik na ko adto kay patay makalukso ba. Sus mahog bitaw ko impas.